Bay, mamintik taglanggam bay. Nagam na gato na minti ko bay. Maniwang kay kumakuha. Mo ba bay? Sus ang akuha bay, dagko kay kumakuha bay. Puro tambok bay. Yun sa may pagkuha bay. Akong sakaon, akong hilamon, kung tambok. Munaon ko, ay hanap ko bintikon. Maong tambok ang akong makakuha. Tay. Hapit ko natapuan sa mong klase, tay. Nganong hapit raman anak? Gi-announce ka ganihan tapuan sa klase, tay. Unya ang gitulo ni ma'am kay ako man tapad. Hapit jud ko, tay. Dong, sa di pa kumuhat ang ginawa dong. Masiluag ko dong. Nangabit yun ko. Nagiday, kabalo man ko nga nangabit ka, mo bitong giluan ti ka. Nak! Halisa! Magluto ko og manok karon. Pagpalit og asin dito sa pikas balay. Sige, tay. Sige nak, pagdali. Pagpalit og asin jud sa pikas balay. Sige, tay. Adto na ko. Tay. Nahurot na kog tuyok tanan balay, tay. Pero wa jud ko kakitag pikas nga balay. Kung wa jud ko kapalit og asin. Ayo, palit mi ugas. Ayo. Kusgay mong tingog tay, basig bungol na. Ayo, palit mi ugas. Kusga bagay mong tingog tay. Ayo, palit mi ugas. Ayo. Ayaw kong singgit ha. Kadili ko bungol. Ang kaga nyo ha. Bugas. Sana all na ay uyab dito sa gawas. Basta kwartahan pangit ka, sugtun ra ka.